City City 92.5 Radyo Birada FM. Importante, boy! Kining programa bayad nga programa. Unsa man ang mga opinyon sa angkor o programa, kini iya lamang ug walay labot ang management ni ining istasyon. Ladies and gentlemen, the show is about to start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes, maganda. Magandang umaga, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Kumusta mo, amigos? Buenos dias, gracias, señor, señora. Friday na tagaron, mga kabirada. Welcome sa atuang The Only Show. Welcome sa atuang programang Buhay na Buhay sa Makabuhay Show. BBM Show. Talaga? Higalang silingan, mga kabirada, kini ang iniuhang motimon sa atong kabuntagon sa matagalas 10 to balas 11 buntag, mga igsoon. Biradawing kawili sa gihapon. Ala, sige. Oga, salamat usab kita sa ato ang mga kaigsunan nga nagtutok na diha karon. Sugda na to, be. Hi diha sa ato mga subscribers. Subscribers sa Radyo Birada Mati nga page. Mayong buntag kaninyong tanan. Og syempre pa diha usab sa ato ang Wing Stories nga page. Magandang umaga po. Og syempre pa ka na nga ato ang panaguban-uban, mga igsoon. Pinagi ka na sa pagtugod sa atong station manager sa Radyo Birada 92.5. Birada Little Labra. Ang mihabag ka na to usab sa atong panaguban-uban karon atong kaubanan diri sa Lawak. Birada Dave Labeste. Ikson, silingan, nalap, lastar, palugar. Manghatag na tag pa-premyo. Ala, sige. Sige ha, sa kanang ipahibalo diha kaninyo dahil ni Biradawing, ha? Ang pagpahinomdom nato diha sa inyo, ha, mga igsoon, importante jud kayo. Pahinomdom. Ang pahinomdom ni Biradawing, kaon og masustansyado nga mga pagkaon sama sa gulay, prutas, mga utanon. Gulay na ganin na utanon man mo na. Mauna, mga igsoon, ha? Ang Pinks kanunay gumikan kay pila na lang kaadlaw. Oo, 79 days na lang. Pasko no! Ninong, ayaw kayog ka pressure ug wala kaya ihatag regalo sa imong inaanak. Importante pag-abot sa Kapaskuhan, mga kabirada, mga ninong-ninang, lolo, lola, auntie, uncle, nanay, tatay, himsog ang lawas, mga kabirada. Bahalag kining way kwarta. Importante, boy! Maog yun na, mga kabirada, ha?
So nini karon nga pagsugat natos kapaskuhan dugay-dugay pa man do na pa kay pagpangandam sa imuhang kaugalingon. Oo, sige di lang taman nimbaya siguro birthday. Nabay nagsaulog sa adlaw na tawhan karon? Oo, og naa sige daw ipaabot na diri kang Biradawing kay ato ang waragwagon. Pero sa ato ang mga katagi barangay diha nga naminaw karon. Oh, sa mga barangay nga naminaw. Ay, naay nagpiesta. Oh, happy fiesta diha sa Barangay Kalapagan. Happy fiesta ninyo diha. Santo Rosario, Paris. Bisag bukid kadtong among baryo. Kung magpistang ado dagyo'y disco. Sa una, doon na disco sa una, karon wala na, gumikan ano yung mga rayot-rayot. Oo, hasta mga nagsaulog sa ilahang kapistahan karong adlaw. Happy fiesta kaninyong tanan, labi na gyud diha sa Barangay Kalapagan, sakop sa munisipyo sa Lupon. Magkuntisay bisaray na, pinobre lang taayo. Ala, sige, doota sa ato ang panaguban-uban mga igsoon na sa gikaingon na nako kaganiha adlaw Biyernes karon. Oo, pizza pizza 7. Oo, pizza 7 sa bulan sa Oktubre. Unya ang pahinomdom lang pod no, magpaabot ta sa ato ang mga kaigsuonan diha. Sa atong mga friends, sa ato ang mga relatives, sa atong silingan, sa atong friends, sa enemy. Ato ipakita ang pagmamahalan. Oo, kasi sabi ng isang linggong pag-ibig Biyernes daw ay puno ng Biyernes ay puno ng pagmamahalan. di ba? So ating ipakita ngayon ang pagmamahalan. Love you, enemy. O niya, mga silingan ha. Mga silingan, ipakita ang imong pagminahalay sa imong silingan, panghatag gulay. Panghatag og prutas. Okay. Mo na ang tinuon nga maghatag og pagmahal dito sa imong isig kaingon. Nga naman, imuha siya nga gitabangan nga magdugay ang iyahang edad. Magdugay edad, magdugay iyahang kinabuhi diri sa kalibutan. Melon, watermelon, papaya. Pakana. Papaya. Pasas, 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 rambutan. Mura po ka fruit salad. Mauna diha mga igsoon. Mga pahinomdom nga kinahanglan ato pong timan-an mga igsoon ha. Nga para ang ato ang pagminahalay ngadto sa ato ang isig kaingon, ma-prove gyud nato nga tininood. Ayaw tagaay ka ng mga kining makahilo. Grabe po ka sirwing, makahilo man gyud. Kanang tagaan mo ka ng mga junk foods, tagaan mo og mga acidic. Mora na samar na snack, mora na sa naghilo. Imo nang gihinay-hinay og laygay ng imong silingan. Tagaan mo og soft drinks. Jesus dili man na makahatag sustansya. Di ba? Ikson silingan ang ako pagpahinomdom diha kanimo. Mo ni timan ni ha. Adlaw Biyernes karon ako ning ipabuhagay pagka Friday manggod mga kabirada. Ako ning hisgutan ang mga importante kaayo nga angay natong timan-an para ato ang mapadayon ang kahimsog sa atong lawas. Timan ang 8 ka mga balaod sa atong lawas, 8 laws of our health. Naadiha mga kamakabuhay ang nutrisyon, exercise, water, sunshine, temperance, air, rest, og trust in the Lord. Nindot kay na hisgutan mga kamakabuhay mga kabirada. Gumikan kay kanang ako ang hisgutan nga new start maguna siya. Ang acronym ana is New Start. Nutrition, exercise, water, sunshine, temperance, rest, air, og trust in the Lord. Kana nga mga butang mga igsoon kung ato lang na siyang mamintinar sa atong kinabuhi, healthy jud kaayo ta. Tinuod na. Gumikan kay atong hisgutan ha. Ang N stands for nutrition. Gikinahanglan na sa tong lawas, di ba po? Gikan sa kinder ta hangtod ni graduar ta. Di ba? Kinder, elementary, pila ka tuig sa elementarya, unom.
Pag-abot sa high school, upat. Labi na karon kay dunay senior high o junior high o senior high. Na ay plus 2 years, plus 4 years sa college. Perting dugaya mo human. Diha palang dance pag eskwela gitudlo sa atoa ang nutrisyon. Pila ka oras sa kada adlaw. Mo na akong pangutana. Kay mahisgutan ng nutrisyon sa subject lang science, unsa pa? Edukasyong pang usana kanang PE pang usang ganit tawag ana. Physical education sa English. Di ba? Diha ra na maghisgot. Pag-abot sa Filipino, social studies, math, di naman na maghisgot og nutrition, di ba po? Mao na nga pila lang ka mga minuto ang mahisgutan kabahin sa panglawas diha sa eskwelahan. Mao na kamo nanay, tatay, lolo, lola, angkol, auntie kinahanglan gyud maghisgot ta og nutrisyon diha sa panimalay og ang atong mga anak ato gyud tagaan og gulay mga kabirada. Mao gyud na. Importante kay nutrisyon mga igsoon. Sunod sa nutrisyon ang exercise. Kining exercise mga kabirada importante pug kaayo ni ngano man. Kay ang exercise kung di nimo na gamiton simong lawas, di nimo na himon simong lawas, magluya ka ang mga muscle dili siya ma-exercise ang imuhang mga kaugatan, kaunuran, diha na magsugod ang kanang kining klat-klat na ang dugo mga igsoon. So exercise gyud ha. Unya syempre ang atong mga nerve, no, pag magluhag-luhag yan ang atong lawas mga igsoon, magka-muscle. Na. Oga syempre ang exercise mutabang na siya pagpahimsog sa atong lawas. Mga simple ra kayo ni nga mga butang igsoon nga puwera de Lisboyno sa atong uban nga mga igsoon wala gihimo. Panati pa! Wa ko nasuko ha, nagpahinomdom pa lang ko. Di ba? Every day mga igsoon kung kining akong gihisgutan nga mga word new start, no? Nutrition, exercise, water, sunshine, temperance, rest, air, trust in God. O wala mo ani agogoy. Ayaw na mo katingala nganong naa kay gibati karon. Nakahinomdom ko. Doon ako'y nahibalag ba nga usa ka maaniyag nga babae siya si Ruwing, tabangi ko si Ruwing be. Di pa man ko inaani kadako sa una god, di pa man ko tambok sa una. Grabe naman ako bilbil. Kaon man ko gulay ento si Ruwing. Sa dihang ako siyang gipangutana, Texter, listener. Ako siyang gipangutana. Mrs. naman di ay. Unsay imuhang ginakaon kada adlaw? Ay, okay raman si Ruwing ang akong ginakaon kay siyempre kaon kog rice niya. Lami ra ba mo ka og rice mo nang madaghan ba? Uno. Second, unsa may imuhang siyempre kanang lami nami og pagkaon sudan kanang magpahilis si Ruwing. Soft drinks. Okay naman ang soft drinks pero sa isa ka bulan kaisa pwede na. Ay dili si Ruwing. Ang akong ginahimo kanabitaw padulong ko sa opisina, padulong kog duty, magdala pa jud kog soft drinks si Ruwing. Mao na. Kadiyot lang tanawar agad. Tanawar agad ng nag-message mga kabirada. Murag ako man na si Ruwing. Igsoon silingan inani ni siya. No, ang ato ang paghimo sa ato ang ka-healthy sa panglawas naa ra gid na siya sa ato magadepende ra gid na sa ato mga igsoon. Kung willing ta nga mamahimo ta nga baskog, mamahimo tang himsog, we have to do ang ato ang himuon gyud nato ang kanang dapat tama. Di ba? New start, no? Nutrition, exercise, unya kining water. Importante kining water mga kamakabuhay kanang 8 glasses a day. Importante kayo ni mga igsoon, no? Diha na lang daan sa aspeto sa kanang blood circulation. Kung kulang ta og inom og tubig matag adlaw mga igsoon, ang tubig, no, gikinahanglan kayo sa atong lawas, no?
70% mga igsoon naa sa atong lawas water. Now karon kung dili nato mahatagan og supply ang atong lawas og tubig, daghan kaayo nga mga kining parte sa atong lawas magkaluya unya dili maka-supply og iyahang trabaho parehas sa dugo, no? Dili maka-circulate og tarong ang dugo kung walay tubig nga mutabang sa iyahag tulak. No, mauna mga igsoon. Unya kining ato ang brain, no? Bantayan nato igsoon ha. Kining atong brain naa sa taas. Oo. Hala si Sir Wing muraga. Mura lagi kag Dr. Wing. Ay nako. Oo. Pila nako ni kabulan gitun-an mga igsoon. Gay para atong matunol diha sa inyo ha og mapahinumdom sa inyo ha nga importante gid kayo nga mag-amping ta sa atong lawas mga igsoon. Kining akong gihisgutan dili ni siya ingon paliton, dili ni siya ingon nga kining makinahanglan pa ta og dako nga kantidad para ato ang makabot. Naara ni sa atong palibot igsoon, magadepende na lang ni kung unsaon nato pag-embrace ang maong buluhaton. Panati ba? Mao na. Atong akong giingon nga water, giprove na sa ato ang mga medical expert diri sa kalibutan. According to WHO, according to World Health Organization, almost 90%, almost 90% of the Filipinos nga wala maka-follow og 8 glasses a day. Mauna. Timan ay. Panati ba? Ha? Mauna nga og galuya-luya ka, matingala ka nga hypertensive na kayo ka, basik usa sa hinungdan, di na kay ka nagainom og tubig. Lawas na to mga igsoon, gikinahanglan pod aning letter S, ang sunshine. Kanagang sigas adlaw. Kana mauna. Moingon si Ring, di kinahanglan magbuad og init kana ra ni kabuntag. Mali. Di kinahanglan nga magbuwad ta og adlaw 10 to 15 minutes, no? Wala giingog buntag udto hapon gabi. Bisag unsang orasa. Moingon nga si Ring, maka-cancer baya ang init sa adlaw. Ngano man lagi mga mag-uuma dihabi nga sige gadaro buntag hapon magdaro ay silong-silong ngano man lagi mo magka-cancer lang panit. Sunshine mga igsoon. Siyempre ang kining temperance importante kay na unsa man ang temperance biradawing. Ang temperance mga kabirada kaning sa Tagalog ng temperance pagpigil. Katamtaman. Kainaman. Kanang dapat imuhang pugnan ang imuhang kaugalingon sa imuhang pagpagsubra ba. Mukaon ka og rice dapat isa lang ka cup nga rice, isagto nga okay na na. Naamang gutay kinaiya mga igsoon nga lami pa man mo dugang. Wala na, di na nimo makontrol ang imuhang temperance ana mga kamakabuhay. Importante kayo na, no, nga atong makontrola ang atong temperance mga igsoon. Kung naata ani nga mga kinaiya, sigurados biradawing sigurado ang atong mga medical expert, sigurado ang atong mga nutritionist, di gyud sila magproblema pag kining tambag sa imuha gumikan kay diha pa lang daan imuha nang gisubay kining 8 ka mga balaod sa atong lawas. Panati ba? Sige, di na ta maglangan diha mga igsoon kay hinam-hinam na ang ato mga viewers. Oo, daghan na kayo mga viewers nato binawi. Happy Fiesta daw ingon ni Bambi Alejo Kiliano Maygon, no. Salamat kayo sa pag-view karon ha. And of course ato ang usapod ka viewer diha si Lani Tabudlong aying hello sir. Hello sir, maayong morning pod Ma'am Lani Tabudlong aying. Kay Anifel Estrella, good morning to all to all listeners of EXL Makabuhay Plus, Makabuhay Day to all. Happy Fiesta sa nag-celebrate sa kafiestahan sa Barangay Kalapagan. Wow. Sige. Og siyempre pa mga kabirada o mga kaigsunan nato diya sa Bob Radio Maragusan. Maayo nga pagpaminaw naka-hook up na diya ang atuang Bob Radio dito ha. Salamat kayo kay Pastor Bob Villaber.
Mayong buntag diha kaninyo ha. Sir Wing, unsa nang naa sa imong kilid kahon man na. Sao magod nga nagsugod na magkukudayon o discuss kabahin ni ining ato ang kaimportantes panglawas, no? Sige, ato sa ning hisgutan mga kamakabuhay ha. Katong kining nakatanaw sa tong live karon, no? Ang ato ang sa atong left side, no, naatay box, no, nga nakabutang sa gawas EXL Life and Herbs. Wow! Wow na wow! Oh. Kani siya mga igsoon, no? Sa ato mga suki nga tigpaminaw, kadtong ato ang ginahimo kagahapon nga kining kining patagna manawag unya kining ato ang question. Ato na siyang usbon para ang tanan maka-appeal, no, sa atong mga viewers, sa atong mga listeners dinhi sa radyo, pwede silang mutubag mga igsoon, mga kamakabuhay, di ba? Ang simple ra kaayo. What's in the box? What is in the box? Ano ba na? Unsay sulod sa box? Unsa na? Akong uyogon ha. Oy! Murag isa ra nay kabukso, no? Sa kantidad nga 250 pesos mga kamakabuhay, unsay sulod sa ato ang box. Panati pa! Hala! Og dili na matag-anan karon, sa sunod simana magtubo ang premyo. Di ba? Okay kayo? Ala, sige. Binabe? Uy, mura og dako gini oh. Hala, sige. Angklo, isa ra ka buok ang sulod. Hala, sige, itawag na sa ato ang numero 0997-224-3591. 0997-224-3591. Ala, sige, welcome sa ato ang mga viewers. Ala, sige, dayon ang katong mga bago lang nakasulod sa ato ang live. Papalihog ko nga pakishare ninyo para ang inyo mga paryente, mga kaila nga dili kaila ni Biradawing makakita pod. Unya, malay nato sila ang makatagna sa sulod sa box di makapangayo pod mo og porsyento. Ala, sige, hantod mo abot ni og 20,000 ha. Kay ato anang i-reveal mga kamakabuhay. Kung di gyud matag-anan. What's in the box mga igsoon karong adlaw ga kantidad ni og 250 pesos. Imo harang tag-anon unsay sulod. Hala, sige, i-text ko or tawagi ko. Tawag sa 0997-224-3591. O baka ha, sa ato ang numero 0929-413-0313. 0929-413-0313. Direta, ato ra guning kusgan be kay kapila jud ko ani malad-i. Kadit lang ha kay naatay cooler mga kamakabuhay. 784 si 782. Hello, maayong buntag. May buntag Biradawing. Yes, ma'am. Kinsane palihog. Sa Bitli, sa Katmunan, Community Resort. Sa Katmunan. Sa Barangay Makambol, no? Makabol. Oo. Yes, sir. Ma'am, kining... sige, ngalan na ta? Elizabeth, sir. Ma'am Elizabeth. Dalaga, Minyo, Biyuda. Minyo. Nanay ako. Pilay anak. Onom. Onya, kining... Pilay edad? Tungtong nag-50, Biradawing. 50 kapin. Baskog pa. Luyan sa Ginoo. Anak ka na, gyud. Kao gulay ha. Gulay prutas. Oo. Unya, isda. Dagharabag isda diha. Sige. Makutan ako sa imo, Biradawing. Ikaw ba si Karancho Willie? Dili ko si Karancho Willie. Si Karancho Willie, ato sa Pikas Linya. Kaila ko ni Karancho Willie. Kung ikaw. Lahi. Sige. Ma'am Elizabeth. Yes, Motag-an ka?
Oh, dili ka na ballpen gisulod sa ba? Aning ingon man kag dili ka ha, dili. Ballpen, bakit ballpen Birada Wing? Usa man, final answer? Mao na gyud. Di na pugos. Tagaan ta pagkag chance ha. Cambio he. Ha? Cambio he. Tagaan tagag chance. Cambio he kay mali. Mali. Mali unsa ka. No, dili na padlak. Padlak? Padlak ka. Agoy, di gyud ta kagawas ani ron. Padlak gisulod sa box, uyog-uyog. Padlak nga gisulod sa box, giuyog-uyog. Kay giuyog-uyog. Kay giuyog-uyog. Final answer. Final na yun to. Birada Wing. Sige. Sorry, mali. Sige, salamat. Salamat, di na ka mo timbaya. Dili na lang. Okay, bye-bye, Amping. Sige. Ayan, si Nanay Elizabeth dito sa Katmunan. Ladzuara ba dyan ato ay? Layo kay itong lugar, pero salamat kayo diha sa inyo. Hasta taga Katmunan ha, labi na diha sa barangay Makambol. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang pahinomdom lang ni Birada Wing diha kaninyo ha. Humanang eleksyon, okay na. Kanya, ato ang imintinar ang kahapsay sa atong panglawas, kahimsog sa atong panglawas. Oo. Ay mo sige kaon na ng mga junk foods. Oo. Ang nadato ana dili kita. Ay nako. Ngano man, ngano maingon si Birada Wing di ta mo dato ana. Alangan. Sige tagpalit sa dili at. Yut lang na naman day. Hello si 642 maayong buntag. Yung buntag, Mayong buntag kinsa ni palihog? si Mark Mark. Taga-asa ka Mark? from Barangay Sign. Taga Barangay Science. Pwede na to mahibalaan si Mark nga taga Barangay Science ug asa siya nga purok? Hello. Sa Pet, Sa Blaze Dapet. Sige. Unsa man na si Mark? Minyo, Ulitaw, Byudaw. Ulitaw. Wow. Daghan ra bagdaga na minaw ron Mark. Oo. Unsa man? Available pa o di na? available. Wow, talaga ha? Makaingon siya available ba ka ng okay kayo? Ala, sige Mark. Akong pangutana unsay sulod sa box Mark. Ako pang ikulo-kulo Mark unsay sulod Mark? Pato. Ha? Ang sabak. Unsa? Unsa daw? Pato. Bato. Oo. Bato. Pila ka bok? Isa, duha, tulo. Isa. Final answer, Mark. Kainan. Hala ka, Mark. Mali, Mark. Tama na po. Ikaw, grabe po. Hello, Mark. Yo. Sayang kayo, Mark. Mali. Timbayaan na lang, Mark. Imuhang mga amigo. Ito lang mo sa Barangay Sign. Okay na. Yes. Salamat, Mark. God bless. Ampings kanuna. Ingon si 291. Hello, Sir Wing. Unsa gyoy klo ana, sir? Ang klo ni ine, usar ka buok. 627. Hello, mayong buntag. Kuya, may buntag. Yes, mayong buntag. Ate, kay Kuya God. Hello, ate. Kinsa ni palihog? May niya. Maymay. Taga-asa si Maymay? Dun sa lugar. Maymay ng Don Salvador. Kabalo ba kamay nga perting daghanang Maymay sa kalibutan? Maymay. Dalaga, minyo, byuda. Minyo, pilay edad? 23. Wapay gipangbati sa lawas? Wala iya. Good. Nikaon og gulay og prutas? Always na iya. Unsay paboritong gulay? Kamunggay. Good. Very good. Pasok na sa kining EXL Makabuhay Plus kay ang kamunggay naa siya diha sa EXL Makabuhay Plus. Okay? May. Yeah. Sige, di na nako ni kulo-kuloon siguro kay nakadungog naman kamay. Unsay sulod sa box May sa kantidad nga 250 pesos? Kuan niya, 20. Unsa daw?
Pentel pen, gisulod sa Pentel pen gisulod sa box. Unsa man? Unsay colors pentel pen? Kanang duha ka color o isa ka color? isa lang ya. Isa lang gyud ah. Talaga. Unsa man? Final answer na may. Oh, ya. Unsa man? Kanang basin nung gusto nimong ikambyohan nimo hang tubag. Di na? Ya. Sige. Mauna gyud na may ha. Di na maotro may ha. Sayang. May. Ya. Mali man may. Sorry kayo. Sige ya, next time na lang. Oo, bye-bye. God bless. Amping Slawas, May. Sige ya. Okay, bye-bye. Si Maymay ng DSL. Gitry niya. Unsa to iya pentel pin. Maayong buntag si Ruing, si Alicia Olgasani. Good morning. Oo, Alicia. Tiga-asa man ka Alicia. Richmond Rodriguez, kinis Richmond kay ila kay kuan ni taga Barangay Matiao ni. Si Richmond, unsay imuhang tag-an? Kadiyot lang ha, kadiyot lang sa Pikas Linya de. Naay nanawag day si 909. Hello 909. Hello. Hello 909 kinsa palihog. JR ng Madang. Si JR ng Madang. Ulitaw banis JR Minyo o Biodo na. Minyo na taon. Minyo sa may daw. Minyo na taon. Minyo na taon. Suri ko kayo unsa ni si Ruing nga bisag kung sa kagwapo na to bungol man gihapon. Hayop ka talaga! Sige lang, kaya naman nagkahom gihapon ng kabungol. Talaga ha. JR. Ay, Pilay edad okay ra mahibawaan? 43. 43. Onya giminti nimo na. Wala. Kana gyud ayaw gyud nagminti na kay para mag-anam nagkataas. Bago ko mag 44. Sama di ay. Sige JR. Unsay paboritong gulay? Gulay? Unsa may paborito nimong gulay? Unya ra ta ka pangutan-on sauce box? Unsay paboritong gulay? Pako. Pako. Good. Very good kayo. Unya. Pangutanon taon ta ka unsay English sa pako. Pero anyway, sige, unsay sulod sa box GR? Bula sa tennis. Ha? Bula sa tennis. Bula sa tennis. Final answer. Final na. Di na ginamaotraw. Wala naman po ilan. Sige, isyagit na kining GR. Bula sa tennis. Bula sa tennis. Sayang nga GR, sayang. GR, salamat. Welcome. Mo greet pa ka GR. Ayaw na. Ayaw na. Sige. I-greet na ko happy birthday ang among silingan nga si Lois Ibo. Sayang birthday karon adlaw. Sige. Salamat. Welcome. Ayan. Bye-bye JR. Amping Slawas. Moro gini atong ipahinomdom diha niya. Si JR ng askin ito, Madang ba to? Sige, si Alicia Ulgasan taga Purok 87 DMM DI. Kaila man ko ani DI. Oy. Ma'am Alicia. Unsa may imuhang paboritong gulay, no? Kaya ang ato ang mga kaigsuonan, kasagaran, ganahan sila kamunggay. Kamunggay mga kabirada, no? Naana siya sa kining apil sa EXL Makabuhay Plus, no, nga ingredients. Ang malunggay, no? Pirting daghanan na siya og benepisyo nga mahatag sa tong lawas. Inyohang mga anak pakanag yung gulay. No, bisan pag ang mga nutritionist inyong pangutanon anak ka ng mga medical expert mga igsoan, ang kamunggay daghang kayog mahatag nga sustansya sa ato ang lawas. Wala na ginimisilingan sa una mga igsoon. No, nga kining wagyoy laing ginapakaon siyang anak. Magtuno kamunggay, maggisa naagyapoy kamunggay. Magsabaw naay kamunggay. Prito siya og itlog, butang ag kamunggay. Iyahang mga anak igsuon. Karon, puro professional unya mga top notcher pa gyud. Makapabright na. Iyahang tubag, duha ka buok tubag nako Sir Ruing. Ang akong pangutana unsa man ang duha nimo ka buok tubag?
Ingon si 838. Unsa may imuhang tubag nga duha ka buok. Usa lang sulod Sirwing tubag nako sir. Unsay sulod? Ingon po ni 814 akong tubag lampaso. Talaga ha? Lampaso mali. Dirita. Great ko Kuya Wing, birthday nako karon diri as Barangay Signs. Naaday nagsaulog sa adlaw na tawhan di ay. Sige, espesyal eh. Happy birthday sa mga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan. Og sa kining nag-text nga happy birthday daw niya si 842 og kinsa manggaling ka happy birthday nimo. Ay, nako talaga ha. Check ang sulod sa box nga giuyog Sir Wing. Ay, chok, di ay check naman. Ingon si Mark Agapay. Chok daw. Mark! Ato, paminawa ragon Mark, Oy, dako ra kay tingog, Mark, kung chok manggaling. I'm sorry. Mali daw, Mark, mali. Ingon ni 738 ako ang tubag anak sir bato. Way gitubag na ning bato ganiha mali. Sir Wing pakigreet og happy birthday kay Art Luis Ebo. 12 years old. Man gipatungan sa tuang cooler. Sige, atos ang tubagon si cooler ba si 368. Hello 368, may buntag. Hello? Hello, maayong buntag kinsa ni palihog. Si Mylene from Madang. Si Mylene ng Madang. Tama? Oo. Mylene? Yes? Nagtrabaho pagkakaron? Wala. Binako og nagtrabaho ba kay ang imuhang tinubagan mo mura magog nagtago-tago diha sa amo. Mylene. Mylene. Yes, sir. Dalaga, minyo, byuda. Minyo, pilay edad? 51. Pila daw? 51. 5'1". Sige. Baskog pa, wa pa'y gipambati sa lawas? Kalau isa ginawa, sir. Very good. Kana okay ra kayo tag isa lang ka kapsulang EXL Makabuhay Plus. Para mapamintin yun ang kahimsog sa lawas. Sige. Mylene. Yes, sir. Sige, dita maglangan pangutan-on ta ka unsay sulod sa box. Microphone. Sa to? Microphone. Microphone. Final answer. Yes, sir. Sajang yun. Mylene, mo greet pa ka? Yes, sir. Sige daw, go ahead. Happy listening to my friends, brothers and sisters, Malang, sir. Sige, salamat. Love. Ayan. Salamat kang 368 si Mylene ng Madang, no? May buntag ingon pa ni Mark Agapay unsay litra nagsugod ana sir na. Mauna na diharon. Baw lamang. Ang clue na to isa ra ka buok. Isa ra ka buok. Ang pangutana mo ni Mark Agapay unsa daw litra nga nagsugod. Ako pang pangutanon si EXL. Okay, kadiyot lang. Si 677 may buntag. Hello. Nawa, og kalit. Dirita Balintas Pikas 659. Hello. Hello. Di kasulod sila ngano kahani. Sige, happy birthday ha kang Art Luis Ebo, no? 12 ikadusi daw niya karon. Gikan kang Mami Roth. Mami Roth,
dapat imuhang 12 years old ha, pakanag yung gulay permente, ingna kung di na mo kaog gulay kaya na. Oo. Para mas mo bright og samot pakan og gulay ang mga kabataan. Og di gyud mo kaog gulay, oo, paim na og EXL Makabuhay Plus capsule. Hala, sige. Dirita kang 294. Hello 294. Hello, sir. Yes, sa maayong buntag. Kinsa ni palihog? Sir, natag-an ko, sir. Oo, kinsa ni sa palihog? Ay, si Divina ni sir. Si Divina Mawalik, sir. Taga-asa si Divina. Dire sa Riverside, sir. Sa Riverside. Dalaga, minyo, biyuda. Pinyo, sir. Okay, pila edad? 5-6, sir. 5'6", minten? Ayaw minti na. Akong hangyo, ayaw yung nagminti na para mahimo ng 5'7", ha? Mahimong 5'8", mahimong 60, 90, ano? Sige na ito yung pangalan ni mo? Si Divina Mawalik, sir. Oo, Divina. Unsay sulod sa box? Sir, ang sulod, ana, sir. EX, saan, sir? Tambal. Unsa daw? Tambal. Hapit na unta to. EXL, Makabuhay, sir. EXL Makabuhay ang sulod sa box. Oo, sir. Oo. Unsa man na, utrohon pa nimo, di na. Dili na, sir. Dili na. Final answer. Yes, sir. Halak ka. Nanay Divina. Yes, sir. Sajang. Next time na pod ha. Yes, sir. Oo, sige, salamat. Mutimbaya pa ka? Salamat, sir. Mutimbaya pa ka? Ay, wag kalit sajang. Sige, dirita ang Maragusan Davao de Oro EXL Makabuhay, sir, ang answer. Gitubag na sa atong cooler, di daw mao. Panati ba? Taga Maragusan, may buntag, taga Maragusan. Balik ko answer, kuya. Kamot gisolob sa box o giuyog-uyog, kuya. Yawa sa ilahang mga tag-an, oy. Ala, sige. Dirita sa ato ang pikas linya si 659. Hello, may buntag. May buntag. Oo, may buntag. Kinsa ni palihog? Dungkoy sa science. Dongkoy, palihog ko Dongkoy. Palayo sa imong monitor kadali. Hinaya na ko dahil. Hinay, day. Okay na Dongkoy. Oo, Dongkoy. Okay. Ulitaw, dalaga. Dalaga. Ito na sir ring wala kagwa kaila sa kuha. Mabitaw ni ingkog dalaga man eh. Sige Dongkoy. Himsog, baskog pa. Himsog kayo ay. Wa pay maintenance. Wala ay. Walay giminten. Wala ay giminte. Sige Dongkoy. Unsa may tag-ani mo? Lata. Lata. Unsa man nga lata? Sausa basta lata isulod ya. Para safe. Lata, final answer. Yes, final. Kana gusto nako Dongkoy kanag yung pinasyagit ng imuhang tagan. Palihog daw. Ingna, lata. Lata. Sayang Dongkoy. Salamat. Sige lang to sir Weng. Bye-bye. Bye. Okay, salamat Dongkoy. Si Dongkoy ng Barangay Science. Ingon po dire sa atong message, Jolene ang sulod sa box Sirwing nga gikulo-kulo. Jolene kay gikulo-kulo. Mali. Mali ang Jolene, mga kabirada. Gusto pa mo klo ane? Oo, naani siya'y gisagol nga chemical nga dili pwedeng i-apil sa EXL Makabuhay capsule. Panati ba? Halo! Gusto
mangyugklo. Na sige atong dungagan. Maragusan Davao de Oro. Sir, akong answer, bingo. Nakaron. Bingo! Mali. Mali ng bingo. Gusto na ako taga Maragusan kana gyud manawag taga Maragusan kay para magkahinabi ta. Kaila baya ko sa inyuhang kuan diha kanang inyuhang mayor. Oo, butan nga mayor ha. Unsa ning siya? Pika tubag na ko sir. Mali na nang imong pika-pika. Texter sa gini siya si 838 mali na nadaan. Oh. Or lunggong. Nauso pa bang lunggong ron? Wala na'y lunggong ron ay. Oh. Rubik's Cube gisulod sa box. Mark ni sa science. Mark. Kuha na siya Mark Lima. Oo, si Mark Agapay Mangostin. Luya pos mangostin no atong ikulo-kulo. Oh. Ay, nako, sige. Atong paspasan kay murag maapsa na buntag oras ani mga kabirada. Akong tag-answer piso nga kwarta nga gikulo-kulo. Mali. Ang dugang klo lagi ani, doon na ni siya isagol nga chemical nga dili pwede isagol sa EXL Makabuhay Capsule. Banat! Ako lang diha sa inyo ang pahinomdom mga kining kabirada. Ang atua din ha, mga kamakabuhay. Napay isa, moringa. Unsa man ang moringa be? Kumplituhan ang moringa kay dili na acceptable. Pag moingon kag scientific name sa malunggay, kulang ang moringa. Dapat we have to say Moringa oleifera. Sa pikas, kisana si 259. 259, hello. Hello. Sir Juan. Yes, hello, maayong buntag kinsa ni palihog. Liza. Si Liza, taga-asas Liza. Magsaysay. Taga Magsaysay. -1, -2, -3, -4. -2. Si Lisa ng -2 Magsaysay. Sige, minyo, dalaga, byuda. Tigulang na. Tigulang, pilay edad nanay. 70. Wow, 70. 70. Baskog si nanay. Torya Buyag. Walay maintenance. Naa. Sige. Ang imong maintenance nanay, dungagi og EXL Makabuhay Plus. Para bas mapakusgo, mapabaskog yun atong lawas nanay. Hala. 20 pesos nanay, no? Ang kapsula, unya available na sa nagkadaiyang butika. Nanay, unsay tag-an? Bila kapsul. Mali! I'm sorry, my love. Ayan, sige, diritas pikas linya. Kang, hello to 56. Hello. Nawala na. 256. Oh no. Dos. Tres. Wa nakatingog si 256. Atong palungon ha. Pila ka liter kana sir? Di na ko maihap. Kay dipindi manggod. Isa, duha, tulo. Dit lang. Upati, nadik yun lagi. Sayo pa. Unya na ko mudugang og klo pagka sunod. Okay. Diyot lang.
Diya, ato sa dawaton speakers linya be. O, kanan diha sa 429. Hello 429. Hello. Yes, 429 kinsa ni palihog. Si Ondo Colomo. Kolomo, taga-asa sir? Ha? Taga Bilawan. Taga Bilawan. Oo. Nagtrabaho ka sir? Hello? Wala ko ito. Okay. Sige. Tamaglangan kay basig na pa ni busy pa kay ni. Sige, Minyo ulitaw biyudo. Sige, whatever. Okay, unsa may tag-an nimo sir? Unsay sulod sa box? Ragis na ng aptas bika. Mali! Sorry, my love. Di na mahitabo. Di na mahitabo kaya atong programa ha. EXL Makabuhay Capsule. Anak na siya. Sir AM, good AM Sir Wing. Ang akong tubag kay EXL Makabuhay Liniment Oil from Juicy ng Kalapagan. Juicy. Gamay na lang yun. Gamay na lang yun kayo. Sige, ato ang okay na diha, okay na speaker. Sige, si 256 ni balik og tawag. Hello, maayong buntag. Hello. Yes, maayong buntag. Kinsa ni palihog? May buntag. Oo, kinsay pangalan nimo nanay? Belita. Taga-asa Silita. Matiaw. Taga Matiaw. Mura magtingog ni Lita pod nga taga Dawan. Sige. Unsa may tag-an nato unsay sulod sa box nanay? Kuan kanang liso sa tuba-tuba. Liso sa tuba-tuba. Final answer. Final na. I'm sorry, my Sayang. Sajang ka to. Nanay, mo timbaya pa ka. Nawa, nanay, nikalit lang kawa. Sige, atong balhinon sa pikas linya sa 681. Hello. 681. Yes, may buntag. Oo, kinsa ni palihog. Irina ng Purok Mangga, Mati City. Kana, kumplito. Kumplito. Gamay na lang ipangutanan ako. Minyo ulitaw biyudo. Ninyo, Pila edad? 5'8". 5'8". Baskog pa. Sana maintenance. Importante kasi gani ni pangalan na Renan. si Hernan nga kanag yung healthy kanunay ha. Kana gyud healthy gyud. Unya ako adiha sa imo 58 man kano. Hello 58? Hello. 58 years old. Mas maayo mag-take ka og EXL Makabuhay Capsule isa ka buok sa before meal. Okay? Sige, salamat kaayo. Sige, ang ako ang pangutanan nimo, unsay sulod sa EXL Life and Herbs nga box? Makabuhay Capsule. Makabuhay Capsule. Final answer. Final na. I'm sorry, my love. Sajang. Sige. Salamat. Dirita sa ato ang mga text messages kay gamay na lay nahibilin ha. Liniment oil na Sir Wing EXL. Dili siya liniment oil. I'm sorry, my love. Dirita. Dirita sa kang 211. Ako ang tagna alcohol nga gisulod sa box. Hapit. Unsay hapit? Hapit na mulayo. Ingon po si Jonah May Blas. Moringa Makabuhay Capsule. Dili. I'm sorry. Dili gyud, dili. Ingon ni Hana May dihay ko kuan na sir capsule na gisulod sa box. Dili. Ingon pod ni Anifel Estrella ang sulod sa box Sir Wing
pesos kanang gold ang color. Hala! Hala gyud. Hala ni. Hala gyud ni. Hapit na niyo. Hapit na ning kang Anifil Estrella. Okay. Dirita kang Mabs Agapay Moringa. Ingon pod ni Janma Blas Battle gisulod sa box. Aha. Lajo na gadyo. Akong balikon. Katong kang Anifil Estrella ang sulod sa box sirwing 5 pesos kanang gold ang kolor. Hala. Ganahan ko ba sa pag-ingog? Hala. Anyways. Igsoon silingan sa atong paghinapos ni atong panaguban-uban sa atong programang Buhay na Buhay sa Makabuhay Show, ang BBM Show. Ato ang pahinumdom diha sa inyo mga kamakabuhay, sa atong mga EXL Makabuhay capsule users. Ang ato ang ginahimo diri igsoon, disclaimer ta. Basig na makahuna-huna dihala si Sir Wing nanambal na wa baya gyud. Ang atong gihimo diri maghatag tag pagpaedukar sa atong mga igsoon para ang ilaha din ang uban nga kining na misguided sila sa ilahang pag-maintain sa ilahang panglawas, ato ang matulid ang ilahang mali nga mga binuhatan. Sama ni anang nagsigi sila kaon og mga wa gikinahanglan sa lawas. Ang atong lawas mga igsoon, atong hinumduman nga ato gihatag baya ni Ginoo sa tuwa. O niya kining ato ang ampingan og maayo mga igsoon, di ba? Kadiyot lang kay nadungog naman nato gud ning tinguga pag madungog nato ning tingog mga kabirada pasabot ni ngawa na gyud tay igong oras mga igsoon sa tong panag-uban-uban. Salamat kayo sa tong pagkuyog igsoon silingan. Kadiyot lang kay petipan daghana untang text pero unsao man gyud nato ni. Di na gyud ta mahuman di na ta malapas na ta. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang banay og pirsa niining estasyon sa Radio Birada 92.5 sa pagtugo sa tong station manager Birada Lito Labra. Salamat usab sa ato ang transmitter side si Birada Dave. Igsoon silingan labi na dihas Maragusan. Salamat usab kaayo diha kang Pastor Bob Villaver. Naka-hook up ta sa Bob Radio sa 98.9. Kaninyong tanan mga pinalangga, mga suking tigpaminaw. Hangtod sa sunod simana pohon nga magadungog-dungog ta sa ato ang programang BBM Show, ang Buhay na Buhay sa Makabuhay Show. Wing kawili igsoon sa gihapon. Mga kabirada, salamat kayo. Happy weekend everyone. Atong i-maintain permanente ang pagkaon og gulay, prutas, mga masustansyado nga mga pagkaon. Exercise always. Og siyempre pa, buhata ang angayan, ayaw anang dili binuang. Maura gini ato ang timanan mga kamakabuhay. Kung mahal nimo imuhang pamilya, dapat lawas nimo at timana para malipay gyud na sila. Kung gusto ka nga sila kanimo mawili, hala pagkuge. Daghang salamat bibe. Kini si Birada Wing Gawile. Love you.
Radyo Birada, ang programa nga inyong nadungog. Usa ka bayad nga programa. Unsa man ang mga opinyon sa angkor o programa kini iya lamang ug walay labot ang management ni ining istasyon. O ano, ayos ba? Ayos na ayos pag nakabirada. EXL Life and Herbs Nutraceutical. EXL Makabuhay Plus with Vitamin C Sodium Ascorbate, Vitamin B1, B6, and B12. Ang ligon nga immunity, resistensya, balanse ug tamang nutrisyon, ehersisyo, insaktong katulog ug pagtubar sa EXL Makabuhay Plus. 1 or 2 capsules matag adlaw. Giila kining immune booster, detoxifier, multi-herb nga kapsula. Makahatag kini og taas nga kinabuhi, kabasko, kaabtig sa panghuna-huna ug kalawasan nga layo sa balatian. EXL Makabuhay Plus dinihukan sa gahom sa Ginoo, gihiusa ug gipakusgan sa nag-inusara ug milagrosong kapsula. EXL Makabuhay Plus, proteksyon at depensa sa anumang karamdaman, kasangga nagpawat pamilya. Lubiano Glass Supply. Sila nag-install og sliding window, sliding doors, screen doors, jalousies, aluminum casement, and all kinds of glass and aluminum work. Lubiano Glass Supply. For more inquiries, text or call at 0946-568-3954 or 0939-367-0469, or you may visit at Doña Rosa Street, Barangay Central, Mati City, and look for Diosdado Lubiano. Lubiano Glass Supply. Si Nanay Sonia nakaangkon og lahi-lahing mga balatian nga niabot sa punto nga halos baldado na ug nawad ang naggana sa kinabuhi. Dili na makalakaw, dili na makalihok og tarong tungod sa mga balatian. Ako si Sonia Alvarez Cabulong, taga Barangay del Rosario, Tubod, Surigao del Norte. God's gift ang Paragis Bila-Bila Capsule, tsaka Paragis Liniment Oil. Lahat ng product ng Paragis, napakagaling. Sa katunayan nga, halos himatyo na ako ng mga time na nakaraang taon hanggang sa nagbagyo. Halos hindi na ako bumabangon, diyan na lang ako sa gilid, pinapakain ni tatay, inaalalayan. Ako ay isang napagaling ng Paragis. Dahil sa Paragis, naramdaman ko talaga na isa akong mahalaga sa mundo. Kailangan nating lumaban sa sakit para tayo mabuhay.